Sige, larga. Dayali diri, sabak dadibi, sabak dadibi. Ali mo boss, Tadto mo diri boss, sundir ako boss. Dire ta pre. Mr. Lim, Dire. asa man minimo gidala ni Mr. Lim? Lingi-lingi is palibot boss. Feeling familiar ang lugar. Lain ang paminaw dire ba? Siyempre boss, gidalati ka sa lugar boss kung asa gisugdan ang tanan. O sige na boss, pasayawan na boss. Linis. Ready na mo? Sige, boss. Sa gunsa pa'y mahitabo pre. Sigurado na tong kadaugan. Sureball na pre ha. Sumpur na pre. Medyo emotional na si boss pre ba? Nostalgic ining lugaran ni Prasaya. Sige ladies, larga. Nobody can drag me. Kita ka na pre. Why duda, how do sila mo sayaw pre, pero natay pang laban na tuwa. Gusto ko manaog mo. Salig lang. Dayali diri, sabak dadibi, sabak dadibi, sabak dadibi. Buak lagi ni ron. Nice, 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 nice. Dagko kay mong score dire oh. Biliban ako sa sayaw ninyo eh. Unya, Johan turno. Pakitang gilas na mo. O sige. Dito ta. Lugar pre. Boss! Tama na hunong na, draara ka. Tagna ko palagi dire jud nga lugar. Nara ka sa saktong spot boss. Dire mo. Dire mo, dire mo. Magsugod na may. Sugdan na nato ni pre. Relax lang mo dira ha. Pandamay ka Mr. Lim. Di na balik di mo ang tanan. Play. Are you ready? Ready as always. Sige, larga. Let's do it. Sorry na, boss. Take kamay. Memories bring back memories. Onya, kita niya mo sayaw no? Counting na pre, counting. 1, 2, 3, go. Wala, tuo. Nya boss. Musta mong performance, boss? Naba kay mga nainom. Paningon man ko nga dili nyo nagamito na ato ang forbidden dance. Moro mong good niya mong pamaagi, boss, para mabalik ka sa mua. Kamagis. Gusto raman mi boss na mabalik sa imong kanang kiliran. Nga na, hindi kadali sa mua kalimtan ng tanan. Kinumdum baka tong sauna. Si Marky man na pre oh. Kumpiyansa ka mo palit man nag-oras. Gusto ta ka paliton. Mapalit ni mo bisan unsa pero dili ang gugma. Okay ra na, boss. Kato mga misyon na to, accomplish tanan. Hinlo kayo. Mora mo na, boss. Mora mo na ang gusto na mo mabalik. Ya, boss. May plano ni mo. No. Boss, unsa naman? Oh, sige. Gipasaylo na ta mo. Sumbalik na media sa imong kuan boss, kiliran boss. Mga misyon na to, boss. Magsabay na ta perminti, boss. Balik na mo. Pero sa pagkakaroon, pasagi lang sa nga mag-inusara ko. Boss, Unya boss, kami ani. Naman mo i-load no. Na. Tawag ra ko. Aw, tawag na daw. Girls, tawag na daw. pagod karon, kauban na tayo nyo ha. Showdown ta.